May nagubano pa na. Pag sabihan naman niya siya, ako ang istorya, iya, kayaw-yaw. Kuyaw nang nasawa ha. Karoon pa ko. Hi guys, majuntag ni jong tanan guys. Happy Sunday. Nami karon sa merkado na malit mi gamong sudan. Hey guys, good morning guys. Napadong nami ul. Ikaw ka apple rio sa. Kayo. Ako years kara. Piras. Bago gining abot. Pila. Pag 40 ang usa, mahal sa kayong piras. Mahal mo lagi. Mahal kayong biyod. Sa una tag 1 rang box karon 1.5. Ito yung mahal sa piers. Wala ka Apple din. buhok. Usara. Ang apple. Apple 15. Kung chigid na. Kapay orange dito ba? Anong orange? Ay, dilawit, tapis kayo. Ito nung pagmili kayo. Ha? Wala Pagmili. siya iliso niya, tapis kayo. Pilang ko na. Dito na ni mo kon, tag 160 ang kilo, tapat sila bilang. Tapis ginakayo, manik. Sa liso sudles. Tunga lang ba? Ha? Naparang dito sa ripio, ginutang. Kaning dagko. Kaya na ni Bipit kayo, Bio. Magkamansi. Pilihan lang, ma'am. Tapis kayo ni Siyo, masas sugar kiyat. Sigto nga na apa? Ito nga mo ha. Palit na ko inana. Luman. Kaslo. Alam, tapis kayo. Hindi ko Tunga sa na? Walang pa, ma'am. Ibalik 100 na lang. Kapin sa tunga. Balik ko na rito na ba? Hindi pa dyan. Walang pa. Kung pagyapon. Kana. Ako na. Kwenta ng isa ka. Tapos. Bila kata kau ma'am, Ha? Ay, matang. Duha na lang nay, duha na. Ikay nang huwa na nay? mga apo na ko oy. Hindi ko pakitaan ni mamata man. Gagmay ko tayo. Ikay nang huwa na may sauna na na. Gagmay makainukan kanira ni magkita o. Gamay rin makita man na. Mga bata o mga apo itaw ako. Kapon kay Sabado, nagmunga sila. Nanira pod sa tagasa kanay. Agulong. Pagalo. Nami kadyo gato ang timpo karon guys. Blue, wag ato ang kalangitan. Banan tayo, delikado banuban. Ay, mga gulo ha. Ba't kayo yung buntis kay gulo? Kung naon tayo magbanuban ba, walang taka magbanuban. Kaya delikado yung pamotor niya. Mas pagdalita, raminaya yun o, mura na yung tagbaklay. Hindi magpanaban, okay naman ko. Ano naman ko nangalipong. Isa na. Nawa na mga lipong-lipong. Isa gawa pa yung lipong. Ito, besong butoy pagpano ng bata. 2 months kapin, pabaya na. Banubanan kayo. Pag naipatiyon, may lakaw ta. Ito, yarira ko dire. Karon mo, pagita ka lakaw, parang ako na sa motor. Hindi naman ko mo pa ubanan. Hindi lagi pwede kay delikado. Delikado lagi. Sa una, uban-ubanan ta. Karon nabuntis na, di na ubanon. Ako may nga di ka ubaron kay hindi ka ubanon kay delikado kay kaysa kayo motor. Iba bidang mo pa'y pag kuha na ng imuntihan. May dako na yung imuntihan. Ano ko na itong dagan, no? Kukurong tag-iramapsan man tani itong dagan. Magpakusog gay ka. Hindi pwede. Diyan ako yung mahadyon nga. Hinay diyang dagan. Ayan yung gulo, basta buntis. Kay agulo. Ayan yung gulo, may masunod ko kami. Isang bawa lalatua. Uban rata, mahadyon na. Tagtag mo yan ang motor. Bigat sa kahinay o maligrat ang gulay. Gusto siya po'y mupili sa gulay. Ang klaseng gulay gusto niyo. Ang iyong gisugo mo na akong paliton. Ako'y mupili sa gulay. Sa gulay siya po'y mupili. Pastilan gayon ni mo, lita. Sa sunod, di na kumuban ni mo. Magbaklay ra ko gaho ah.
Kamot ka tagtag magbaklay layo ara lungsod. Di mo kunin mo pasak dyan. Di maglakaw ko ako ra isa. Saba ka. Pagpasaba na. Palusot pa jud kara. Siyempre, gilaay na. Bunta kay sa una naman na. Bunta sa Sing na kay gustong isakay. Di na ako isakay. Lain na. tugod na no. Tugod na siya. Nagunaw na po siya kuan. Kung ganun di mo kunin mo pa ba na nakailain ni sakay? Nagunaw na po toxic. Na ako. Lain na yung mong iyangkas. Pero na naman maduwa akong anak. Pero pag kumulain niyang kaso eh. Bahala ka sa buhay mo. Agay, nagniyaw siya. Kaya di man kagawas. Sa pangulayas no. Tuwang-tuwa ang mga pangita na Hi guys, na Miss Baya guys, nakauli na magikas merkado. Diyan kanina magipalit, daghan ni kaya mo nang giapil og ugma. Para ugma din nami mo sa jungan to merkado kay mo sa juming ngadtos kananay center. Gamang gipalit para ugma kaning kangkong, mo niya mang lutoon ugma. Una mo para ugma butang sa siri palihog. Hindi gamang lutoon karon. Palidya. Hindi guys, nagapalit day ko kuan guys. Singkamas, lamin ni siya pantos lang asin. Hinja kakanin, puto. Day kuan masuman ma. Day suman nga budbud, yatag ni mama. Hindi ka mukha na eh. Hindi ka rin rahapot yung balang mo. Prutas guys. At kung nakapulog isa kapiras. O ka rin kiat-kiat. Nakapalit din ni kuan kay Shields. Ani. Malingang ko ng guys, lutuon ng butangan sa kanay ko ng lubati. Magtimo sa takwan guys, puto nga balangoy. Yami guys, ang kwan guys, putong balangoy guys, mga anta. Ano siya, nasisya, nag-ilum-ilum na po. Bantayan na pukunin mo ah. Sama na. Singkamas. 16 na, isa ka buo. Pagkulit yung sa luyo. Yung sara na lang po. Ano yun? Sa luyo pa. Halin ang saluyo. O kanisa ata ang lutuon. Ugma na ng sunod na po ng palidya. Pagkita ko Diba dito. sigmukawan, sige yan na ng shield ba? Para di magdubli-dubli at ang suwa. Daghan na ba kayo na? Humana ni Jagugas sa kwan guys, kinason. Gandam na kukuhan lamas. So kato ang dahon nga nalubati og saluyot, nakababad na siya dinas. Langgana, hugasanan na lang na siya. Pumutan ko sa mga lamas. Pero naiyo bang magbuntis kay bahuan sila mga lamas. Pero para na ang lamas kumot, labi nag-ahos. Natanan niya yung mga gipangita guys na Pinason. Saluyot, pagsingkamas, nasayuri, saguroy. Sa pagkain. Sapot. Ha? Ay sakot, kinakalahan. Sunodin na mo kuyo. Alam mo dahil. Magamping kasi yung pagbubuntis dahil. Kasi ba pag yun sa tika pagamping. Gampingan kita. Gampingin taon ng pagbubuntis taon. Ano nang Ano na nga sobra? Ati ko. Kana? Sobra din nanin mo diyan. Kana bang puto ka na? Kaya na. Dukaw na po ko. Tanawag hapon. Nang laba ko ng duka ah. Sino ka magbiyahe? Matug ka maghapon? Hindi Kana? Kana ba? Wait, hindi nga sa na itong kunin. Mugos man. Ikaw na lang. Pag ito kay buhat, matugay ka. Ano na kay sayang? Kaya tagay. Tulis mo matanggitan mo. Tampanta. Ngayon sana ilabay. Hindi pa nang buntis nga sa wahangan ng kadkan, eh. Sa pawin mo ka lang. Silaw ka. Wah, namiya na ito, daro. Anong gaban-gaban ka? Ayaw gaban-gaban. Siguro na sa angkas. Oh. Anong kamutingag? Pinakumukontra kay. Manapod niya ka na, Kwan. Yung grabida ko. Ano guys, nag-isa na natin ang lamas sa tinaning ilunod. Pinapiti umas kawali.
Si Maya maluto na, mangbuka, di ba? Ikaw, upgrade kayo. Marag nagluto ba to? Laban sa nato. Ang pakpakan ni kuan guys, singkamas. May nagubano ba na? Pag sabihan naman niya, ako ang istorya, iya, kayaw-yaw. Kuyaw nang nasawa ha. Karoon pa ko, ang istorya tag ko niya, yaw-yaw. Karoon na po siya na inani kay. Siguro sa iya ning kuan. Nag-change kuan ba? Change move. Change mode. Change mode. Change move. Istorya na mali-mali pa. Mura lagi di tubigan, kani may muang gipili. Ako'y panit be. Basta dako kayo be. Huwag may gagmay ko. Sa itong datong tubigan. Huwag may gagmay ko be. Kinsay bagut-butan ikaw. Istorya ra ko. Huwag mo ha. Imong tubag kayo magbagulbol mo ka. Kung may Istorya muang- po rin tayo mo ha. Mga napunta ka na. Kuan mo. Pero kay. So ano mo istoryang iya kay bugot-but na. Ikaw may gawin ako nagbugot-but. Ikaw na di ka mo bugot-but. Istorya ra to ko. Story dito. Manuban ka, gay kago. Oh. Sabi Tino na di dili. nagbukot-but. Tino dili. Di mo nga humok. Na tinod ba? Di mo nga humok. Kaya ako pangutan na tinod pag dili. Yes. Ako yung habi. Ako na hiwa. Magbuot man ka. Magbuot na paglisin mangiwa. No, ko Diyos. Palihan na lang kay. Patawarin mo yung tao niya nga sa ako. Hindi niya alam yung ginagawa niya. Magbuot ko no. Palig-alig man ka. Ako na may maghiwa. Nawaay lagi galig-galig laki. Dugay nung layas ako sa balay oy. Ay nabigla. At ko sa bukid ng puyo. Mga 9 months. Ito. Kaya naguli ni mo. Di kailan nga ikaw ang mas bata. Iyaan mo yan kasi Kunti ipaila. Paila silingan. Kinaibanan ng layas man di paila silingan. Ako'y naghirap na yan nung pailahon. Ang sagot ko, ako'y naghirap. Ako naging maglaba para di ka mahirapan. Nila pailon. May pay ihawon noon. Yung ka di tubig o, nagtubig-tubig nung gani o. Ako yung bibi, masiwan yung kamo. Tanawa, nag-volunteer na nga. Nagmamagandang loob lang ang tao. Ayos lang. Pinatikin mo na yun. Ako, Vicky, kuwan ka. Nidang pusilyo na rin. Ako na lagi. Oh. Pura. Ang dakat ko sa kutsilyo. Kani-kani. Hindi ko kayo. Ano, hindi na kinihiwa. Ako Oh, na diba? hiwa kay ikaw maghiwa mo mang sindanag kaon. Hindi mo kumukaw na na. Imo agad na. Hindi kumukaw siya mo sobra. Mamugos ka. Musko pa. Bali na may nuni. Ikaw kaon din niya. Ang tao, dili. Diyo, di kay pugson. Diyan, mukaw ka na, dili. Inon mo mainon ka, mukaw ang dili ko no. Huwag mo yung hindi kagdi. Dili ito. Mana bito kong di. Ano naman ka na? Mana man, no. Sus, di lang ko masunuring banag. Di ko mukaon. Salamat ka. Ito gamay. Gamay lang. Pasalamat ka nga gipakaon ka. Kaysa wa ka gipakaon o. Pero ito, kaya ang ihatag ako kay mga inani rin sa mga iniwan. Ikaw may mukaon dani. Kamamanduhan ni mama magkaon dani. Mama. Pakatat, ipangat-ngat ni mama unja. Mahaya, pila ba kanina? Pagkanon ko na itong singkamas, ma. Ang yan, pinalit na singkamas, ikaw ko nagpagkanon. Ngat-ngatan ni unja. Bawa na niya, gipanghiwa, di ko na siya mukahon. Ano problema kay ikaw may magurot dana. Hindi man ako may mukaon dana. Ikaw magurot dana unja. Uy, agang avocado. Ako sa ilapay sa gawas din. Yahi pa man agang avocado, ako man may no. Ay, bislita kay malata. Dara guys, agatang singkamas guys. Ito sila na tag-asin. Ito po ba kay Anan, sama ka? Na.
Ikaw may mukaon dani. Na guys, nung sugod na silang kamukad. Butang na natin atong kwan guys, dahon. Muni dapat ni mo okay maginanipit prutas. Sa una ko nagpuntisan diyan ang ipakaon niya mga apple yung mga ang ipati mo. Padawat ni gan ra pusit sigian man. Lagi, ikanaw ni mo murag bupula, murag puti. Ino man mo sa usap. Piras gyud pinagakuan ni gian, grabe. Murag pusit sigian lagi magkulor-kulor. Nga lang paglabas aron dakuha. Luto na. Yan na guys, luto na guys. Nato ang kinason, nato na ning pagngon kay basig malatag alubati. Ready na mamahaw. Mau na ta. Yan na guys. Ang atang sinabaw nga kinason. Lamig. Dali na mamahaw na ta. Oh. Munghutan. Kalami sa kinason. Mamahaw ta ninyo guys. Ta guys. May ka na ma, pero bakit yung kamas di paabot? Who? Malit ko ng sensei pa kanon. Mama! Quick lang. Damay na no, Chimilian. Quick lang. Anak-nat mo kunas mamagsing ka mas good. Ginaman na pala ko yung ipon. No? Ako inipon ni ko kadulak. Patay ka ma. Tao na po siya ikuan. Quick lang mo. Mandam na yung paglingon, kinukaon para makapsing kamas. Kulay ko. Hindi okay ka, malit eh, kung may pakanon. Durian Ikaw mo. na yung magduyan ma. Kabaklag. Magilabay. Baklag. Ano na to? Ako gipakalunod. Ang anak liwat ginala ko. Nanigawasan ko yung ipon. Para niya. Ikalawa. Ito ikalawa. Paganisan ka mas dito mo paganisan ka. Nag-abot-abot na siya. Napa siya kanon na. Ano ni? Durian. Napa siya sing kamas sa kanon. Quick lang mo. Patay di ko lang. Ano nung mabusog mo? Kamoy mabusog. Quick lang mo. Ako ra may tigpalit, kamoy tigkaon. Ako tigiwa, ako tigpanit, kamoy tigkaon. Pakita bay. Damay man ta sa iyang kuan bay. Kalaki. Kumanda ka eh. Naiadlaw pang ikaw na kanon. Balat yan, layas ko din. Quick lang. Kana to na kamuting kahoy. Musukog di kanon. Hindi na ba dun maayo kanon ng sobra sa buntis? Kaya di kaon ka. Joy, Gumagapon, narang kapuya, naglaba, mura ko giduyan, narang kapuya kay kanon tag sobra. Wala ikating tao. Sakit kaya akong lawas niya ti. sayang magilabay. Ano pa kanon? Kasi man ka mamili ka, ilabay mong kanon. Ikaw din mo kaon. Narang kapuya sa lawas. Namigay katulog. Mandamay din. Ang gamay bay. Mandamay. Lami man tanawon og kamoy mukaon. Ha? Lami lang tawon og kamoy mukaon. Ikaw di ay. Tanaw ra ko ninyo nga nagkaon. Katulog yan yan, di mo kaon bay. Kaon pod. Mo ko ganahan. Kaya na yan kaon di ah. Kaya nagpaabot naman yung sing kamas. May gidanga. Ha? Nakahiwa naman to. Peter, magbuntos yung gidagan kinadamay. Kami sa una kami, ako raman. Karon nagdinan sa pagpilian. Diyan ako, mama. Mama na puruhan na. Quick lang. Kung laki ako ra, firme kong kasabaan. May ilay sa balay. Ano, sawahan nga ito isa mo, sawahan. Sa gawas, ako yung magpahanin sa gawas. Bakit yung sa gawas? Ano wa man kamulayas? Uy, gumulig yan, ilay ko. Karon pwede na kamulayas, kinana mas mama. Si mama na po. Ano? Hindi na ba kung makadaog ni mo? Na, di ako lang.
Hindi ko ni mama. Lamay na po daw. Karimontis usahay nakakainis po daw. Kaya mamubos. Bahala kag mainis ka. Basta ako malipay. Kunyara mo. Nagdipili. Dara. Singkamas. Gahi. Imo naman nga naon. Yung nagpahirapan na. Humok man. Oh, makadot lagi ka. Bagitag pagi po. Ah, Eh, tadi din. makadot lagi ka. Nakaingan yung tigulang pa ito. Hindi nag... Awa. Ha? Ah, Huwag lagi bawas eh. Hindi na ako nutlan ah. Hindi ko kadulot. Hmm? Wa may lami duga. Lain man. Lami de. Di. Kunsa naman tao nang damay naman magsibilyan eh. Lami man. Tubigon na ba siya? Tubigon. Tabang man auto ba? Naman. Naman nilasag singkamas. Nakatilaw Tubigon. nakatilaw na kag singkamas. Yung lain na yung Sikat-sikat karon pa ka nakatilaw og singkamas. Karon pa kaon ani. Tanaw, saktor pa nang kaon ka. Mara magkuan naman. Dami manig na yasin. Kambis na. Kana na. Oo. Magdabaw ra siguro na. Kaya dito sa China, limpyo man. May mga dahon. Kana na matamis lagi na. Kami kaya. Kaon pag nitag sambag mo nga sambag unja. Di ko ano pambagi anong gaya na. Ang inugman. Bisa. Ana ganahan ako mo tanaw mga mukhaon ka. Pagtahi ka. Namis kayo ni. Ano? Tamis. Lain. Tamis? Wala ba reliso ma? Tamis manggod. Ngano na Tamis siya. mo Atong Ngano na si Jack do? atong oy. Tamis Tamis manggod na. Dik. Ano na siya nga nag kunkuan. Di ko ano ka. Ko na kumtiyan ani. Tam lagi. Katong avocado. Katong avocado. Hilaw pa. Pati ikaw magipakaon pretty siya mga kuwan lagi prutas. Aslong man. Mutukar ang tiyan ano. Kami so ganawa unay liso. Stilis mo Hindi na. lagi tamis itong aslong. Ako yung nakuhanan aslong. Aslong Aslong. sumugod ni. Aslong. Amo na nang gipang tilon dito eh. Aslong lagi. Nya nangagkag man siya. Aslong. Aslong oy. Alam ko no. Aslong na. Kami. Ta. Pipino mo kan ka. Di ko. Dali na nagabaliban. O kaon gani. Balibad yun siya mga nakao patay ka. Di ko kadulot. Di ko ganahan sa lami. Lami ang pipino. Ah, lamin lagi. Siya pagutan na lamin niya tanan. Katong durian makadot sa kadagto kaya matumo ka. Ara tawamok tong durian sakto jud kuno kanon. Bahong tae. Lain naglami noon. Ito eh. Katugan yung dito, tilawan ako gamay no, ang ako tinigab. Mga mo baho ah. Agre para mumutay nagabre ni mo nga na mumuta. Sa Durian. humut ikaw, humutan ka. Nangala man ka ako eh. Ambi ako ikaon sa orange sa jumba. Vitamin sa mga kalimtin. Vitamin sa katong niya doktor. Ang tamis sa mugod ma. Ikaw gitamisan ka ako, yes, luman ko. Di dyan nangagkag kaya asdum daw. At gawin. Damahin taong sa bilyan. Hi guys, sumanamig pamahaw guys. Diya, maura to among vlog karong adlaw. Diya, dagan kayong salamat sa perminidyong pagtanaw. Diya, magyamping mo sa kanunay guys. God bless nidyong tanan. Bye-bye. Kita-kita na po ta sa sunod ng vlog.